mayong buntag dahil sa tanan na karon di ami karon sa Matabaw kay among tanawon ang barko nga nasangad diri karon. Hindi ko mapunsa ni barko ha pero tanawon. Muragikan pa siguro ni sa tipo ng barko ha ba na padpad diri. Hindi nag-angkurahe na. Angkurahe na. Okay, napalit na. Duha ka po na sangad diri sa kuan sa tubigon. Ang usa na sigiwanon, ang usa na diri sa Matabaw. Wala lang room. Oh, guba po kayo diri ni. Ang ilang mga room. Napa diri ah. Ang ilang building. Guba gid gayud po diri dai. Kuan ni diri kanang resort. Resort diri Maderes. sa Matabaw. Oo, matabor. Diri dapita daghan kayo mga cottage pero karon wa na may nakita bisag usa ka buok. Mao ni karon ang barko na. Si MV Monfeo. Ikan na sa Cebu pa do sa tubigon na niya. Tingin ta kung kayo ko barko ha, may mga nagtataka nga barko diri sa tubigon. Suda na sa kuan dili ba sa tugas sa Cebu ni gikan na ano Nagangkurahe na siya sa tunga-tunga sa Sibog sa Bungol. Oh na napadpad sa diri sa kuan sa tubigon. Gamit mo ang paanagan. Itong mga panahon na bad. Una wa. Hindi yun magamit eh. Sabi mo susulti ni mo, ano pa dog, ikaw ang nasa barko na, sa may mong bation. Kaya ikaw kay Siman mo ka. Yo na ko susunod. Kaya ba kung di ko mausa na. Siguro magbutang na lang kag doyanan sa kuan aron musabay ra mo kana. Muerto ka sa gawas sig napalid ka sa lain. Muerto ka sa gawas sig napalid ka sa lain. Ako naman lang ang inuuyak nga kuan. Bitaw. Palid ka sa lain. Napot siya crane dahil sa sod. O marag construct na mga pantalan siguro ni barko ha. Murag kani lagi murag ikan ni sa Cebu ning barko ha ni kay dako man siya taas man. Kay diri sa tubigon kay may mga nganing kanang barko. Kuan ni kanang barge siguro ni pa no. Dako kayo barko ha. Napoy budiga de. Mano yung barko nga una na mong gyari diri sa tubigon sa nasa Matabaw. Duha ni sila kamok nasangad. Sunudan ni madto na pud sa Giwanon kay naapoy nasangad itong barko ngani pud porma. Barge pud barge. Oh, mao sa mong giyanhin sa diri kay aron maka Saksi gid na aron makasaksi ba? saksi diri nga na diay. Pero daghan kuno nga padpad kuno diri nga barko sa tubigon. Sa Bohol ikan sa Cebu naabot sa Katagbakan daw. Napoy na kuan kuno dito na palit nga barko. So karon padong nami uli adto na pud mi sa Giwanon. Amo na pang adtoon dito kay nalagi po kuno yung barko dito nga nasagit. Nasangad. Karon nami karon diri sa Giwanon kay among tanawon ang ikadawang barko diri nga nasangad sa tubig. Ikan pa mi sa Matabaw. Mga apo pagka kilometro ang among gibiyahe nagbike ra mi. Dara barko na. Ako yung pangutana gani ha. O isa ni gikan ning barkuha, gikan pa ko ni sa San Fernando, Cebu. Dito pangga. San Fernando, Cebu gikan pa ning barkuha. Dako jud po kayo. Napay bro, ero. Napay mga ero dai pon.
Naipro. Mo na siya. Mo nagikan pa ni sa Cebu, sa San Fernando. Ha? Ang sa amin silang bed ba? Nairo pa dito, nagdari sila giro. Sige na naman! Yan na! Sige sila ba na? Layo ag yabta ni barkuhay kay Ano sa... Na- Naano ko bisita sa Bagdo? ha? Naano ko sa Bagdo ah? Oo, kana kay lima ka nga kalayo atong Cebu sa San Fernando pasad. Diyan naabot diri ang kani nga barko. Haskang kusuga gad tong hangin na to. Na si kuano si tatay yo naghipo sa mga sin sa mga guba in taon diri na kay basin magamit pa niya sa ilang bahay ba kay mga guba pa siguro ilang mga bahay dito man ang iyan lang hiluan ng mga sin nga nga padpad diri.